basa atong nadungog kung unsa ka maayo ang Dios diha kang Abraham o kang Lot. Gihatag kanila ang ilang gikinahanglan o sila nakita nila kini nga gasagikan sa Dios. Apan sa ngadto-ngadto dunay panagbangi nga nahitabo. Apan gihimuan kini gihapon og paagi sa Dios aron sila magkauli o gipalambo pa ang ilang kinabuhi. Kini tungod kay sila nagpuyo diha sa kabalaan sa kinabuhi. Pagka matinud-anon ngadto sa Dios o sa kanunay sulundon sa mga sugo sa Dios. Mga igsuon sa atong ebanghelyo karon, dunay tulo ka mga butang nga gipahinumdum kanato aron kita makapadayon og sa atong pagpadayon atong mapuy-an ang balaan nga kinabuhi. Una sa tanan, si Kristo nagpahinumdum kanato nga dili angay ihatag sa iro ang mga butang nga balaan. Siguro na hinumdum taniini nga dunay o daghang mga balaan nga ania kanato nga mga butang. Apan kinahanglan ato kining gamiton o ato kining ayuhon paggamit diha sa atong kinabuhi. Simple ra mga igsuon, usahay mawala kita nini maong realidad. O gani si Kristo mas lawom nga nagpahinumdum kanato gay dunay mga tao nga bisan pa sa daghang mga paagi nga ipakita kanila ang balaan nga Dios, ang pagpailak kanila sa Dios, apan dili gayud sila modawat, dili gayud sila muila, ug dili gayud nila dawaton ang Dios. Sa mga igsuon usahay mao kini ang gikonsider nga mga iro o baboy, no? Kay bisan ang baboy dili maayo ihatag o itsang perlas tungod kay wala sila'y huna-huna kung unsa ka mahinungdanon o unsay kahulugan niini. O mausab ka na sa atong pagkinabuhi sa matag adlaw. Nga atong sabton nga unsay gihatag sa Ginoo kanato kini atong ampingan. O bisan pa kung ato kining ipaambit ngadto sa uban, as long as sila mudawat niini, okay ra na, no? Usahay na mga tao matud pa sama sa mga gingon ni Kristo nga siguro dunay sama sa mga iro, no? Nga imong hatagan, imong ipakita apan dili sila mudawat niini. They are always in the mood of rejection, to reject something from God. Ikaduha mga igsuon is the golden rule, no? Whatever you wish to man or to do to men, do it, no? And do so for them. So unsay imong buhaton ngadto sa o maayo nga buhaton ngadto sa imong kaigsunan, buhata kini. So na opposite po niini kung say dili mo gusto nga buhaton nila sa imo nga dautan, ayaw pud buhata ang dautan ngadto kanila. So mga igsuon, gipahinumduman kita nga ana ang Dios kanunay nagtan-aw kanato. Nasayod siya kung unsa ang klase nga kinaiya o klase nga kinabuhi ang angay natong puy-an sa kalibutan o angay natong ipaambit ngadto sa uban. Siya nagpahinumdum kanato nga ang matagusa kanato balaan. Ang matagusa kanato angay nga hatagan sa maayo ug makadiyos nga pagkinabuhi. So siya nagpahinumdum kanato nga angay gayod nga atong ang kunon og dawaton ang matagusa kanato nga kinigas sa usab gikan kaniya. Ikatulo mga igsuon, siya nagpahinumdum kanato sa dalan paingon sa gingharian. Daghan ang mupili sa nindot dako og tempting nga dalan, no? Tungod kay walay kalisdanan. Apan si Kristo nagingon, daghan ang mupili niini tungod kay dili sila gusto nga magsakripisyo o maglisod ngadto pagsulod apan kini padulong sa impyerno. Daghan o gamay ang mupili sa dalan nga matud pa lisod tungod kay ana ay mga sakripisyo, ana ay mga kalisdanan. Ug usahay kini mao ang atong kinabuhi. Gipahinumduman kita nga ang dalan padulong sa gingharian sa Dios dili sayon. Apan ang tanan nga mupili niini, ang tanan nga mupadayon niini, siya makaabot og siya hatagan sa gingharian sa Dios. Mga igsuon,
Ako manghinaot nga kitang tanan maghimo og paagi aron maandam nato ang atong kaugalingon diha sa pagpuyo sa balaan nga kinabuhi, pagsunod sa mga sugo sa Dios ug labaw sa tanan sa pagpadayon sa dalan bisan lisod apan kini magdala ka nato sa iyang gingharian. Amen.